Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini ang inyong higala kabisaya Nonay B. Ang mopaambito sab kaninyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Lucas kapitulo 7 bersikulo 7 nga nagkanayon. Tungod nini wala nako gihunahuna ang akong kaugalingon nga tako sa pag-anha kanimo apan ipamulong ug ang akong sulugoon mamaayo. Kini nga senturyon dili lamang mapaubsanon apan usa ka maalamon kayo. Siya labaw pa sa mga eskriba nga nagdumala sa mga reliyoso nga mga tao sa iyang panahon. Nahibaluan niya nga si Jesus adunay otoridad sa tanan nga universo. Nagtuo usab siya nga si Jesus adunay otoridad usab sa tanang balatian. Nahibaluan usab niya nga ang iyang otoridad sa iyang mga tao mas ubos kung gitandi sa otoridad ni Hesus Kristo. Salamat og